Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, 35 anyos, minyo, wa mi anak, apan naami gisagop. Taga Inayawan, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among panagbuwag sa akong bana. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magbuwag na tariko. Unsa? Ganun magbuwag man ta? Basta, dili na ko happy aning atong pagpuyo. Sige na lang kang way panahon na ako permi ug sa atong anak. Unsa ganun gipanulot nimo? Unsa di nga panahon ang imong gipangita? Natuwa man ko pirmi sa trabaho. O ang kuno nako. Nga nag-uli nako, kapoy na kay ko. Mauna diha. Nya, Pero dili na nimo ang ikatarungan ako. Bisag unsa pa unta nimo ka busy, kinahanglan may time ka namo ni Inday. Kay bisan og sinagupan na nato siya, anak gihapon na nato. Pero asa man ka kun may activity ang bata sa eskwelahan, be? ana sa duy. Duty taon ko ana, uy. Gikapoy na ko niyong katarungan, uy, Rico. Maong mas maayo pa, magbuwag na lang ta. Mo ba? Dili ka tungod na sa imong kachat-chat karon? Naunsa ka diha? Nagtuokang ako mahibaw? Nga kunwa ako din sa bahay. Doon na sa kay kachat-chat niya sa imong cellphone? Rico, Ana-ana ng pagkatarungan. Nga may lain ka nagkachat-chat. Dili kay pasangil pa nimo nako. O sige, mao kayo mong gusto. Nga magbuwag ta. O di, magbuwag. napak na nimo tanan nimong gamit, Inday. Oh, ma. Asa di ay to? Kuyog si Papa? Danon din ni mga bata. Ang, lain si kay gibili nako nimo. Doon naman kay trabaho. Asa din nimo ipabili ng bata? Di arin nako. O ikaw. Mingaw na niya ako sa bata. Mabisita ra siya kung gusto nimo, Rico. Inday ta na. Oh, tuod di ay. Kung moabot ang time nga makakita ta og bag-ong karelasyon, wa na tayo hilabtanay ha. Og ako mismo ang mulihok para sa atong annulment. Ana. Uy, naunsa man in taon mo, ana. Ganong nagbuwag-buwag man in taon mo, uy. Karon na hinoon nga nagdesisyon mo nga managupog bata. Ma, wa na ko'y gugma ni Rico. Lain kaayo nga ipadayon mi nga magtipon lang gihapon, nya wa na ko'y gugma niya. Pero kasado mo. Dakong sayop ning gibuhat ni mo, ana. Ma! Ang kuno na ko nga ato nga time, may kachat-chat gid ko. Na-fall ko niya kay mas may time pa man hinuon siya nako nga tuwa siya sa layo kaysa akong bana nga naaraunta sa akong duol. Ang akong bana manggod, murag way pakialam nako. Dili na mag-check nako, dili mabalaka nako. Murag baliwa na lang ko niya. Maong na-fall out of love na gyud ko niya. Sukad sa among panagbuwag, wa na gyud hinuon siya magsamok-samok pa nako. Pero after 3 years, kalit siyang nag-message nako. Unya, Unsay giingong Rico? nangutana bahin sa among annulment. Unsa? Pagbuwag man gud namo, ma. Ako may niingon niya nga ako'y mo file og annulment sa among kasal. Ay, Ginoo ko. Dayon non gyud ay na ninyo. Oh, kay ngano di ay, ma? Wa na ba lang gyud bilin ninyo ang kasagrados kaminyoon, ana? Nga sa ingon ana lang kasayon. Sa kagamay sa hinungdan, magbuwag-buwag o magpaanol pa gyud mo sa inyong kasal. Kuan manggod, ma. Pareho na manggod ming wa na'y kugma sa usag-usa. Ay sos, ipadaple ng inyong mga garbong kahiubos, oy. Hatagin ninyong bili ang kaminyoon ug ang inyong anak. Nanon niya, unsa may akong isulti ni Rico, ma. Ay, na, oy, nga mag-uli na lang mo, o di na magpaanol. Unsa? Rick, ngano ni katawa ka? Una, ikaw ang nakigbuwag na ako, ana. Ikaw ang mibiya na ako. Ikaw ang midesisyon. Gawa na tayo hilabtanay. Nga magpaanol na ta. Karon nga pangitaan ta ka ng annulment sa atong kasal. Pagiguli ka na nako. Katawa na!
kaslan. Rick, seryoso ko. Andam kong makiguli nimo ug magsugod ta sa uno tungod sa atong anak. Uy, paminaw eh. Tulo ka tuig kami labay na. Humanta magbuwag. Ug siguro, dawat na sa atong adopted nga ingon ini na kita. Ug dili na ko pwede makiguli pa nimo. Kay wa na ko mahigugma nimo. Nakabati ka? Wa na ko mahigugma nimo. Ug may lain akong higugma. Ug siya ang gusto na ko pakaslan. Ikihati ka. Kay may lain ka ng kalibin. Saba niya eh. Di na ko makiguli nimo. Bisan ipapriso pa ko nimo, Hana. Di basta magbalipayon ba? Ha? Dili magbalipayon ng ato pagpuyo. Kay wala matay gugma sa sagusa. Rico! Giprangkahan ko sa akong bana nga wa na gyud siya gugman ako. Aw, ingon man sad ko. Pero tungod sa tambag lagi sa akong inahan ug tungod sa among adopted, gusto ko makiguli niya. Ug ang akong mga pangutana mao kining musunod unang pangutana. Nagbuwag mi sa akong bana. Makagukod ba ko niya bisan ako'y nag-decide sa una nga makigbuwag niya? Ikaduhang pangutana. Mahimo ba nako siyang kasuhan o ang iyang babay nga iyang ka-live-in bisag sud sa tulo ka tuig nga wa na mi magkontakay pa? Ikatulong pangutana. Kung pakasuhan ako sila, unya kay ako may nakigbuwag niya, dawaton ka sa korte ang akong apila? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Doon nami adopted. Sukad nga niadto siya sa laing dapit, wa na siya musuporta sa bata. Mahimo ba nako siyang obligahon og pasustento bisan og adopted lang namo ang bata? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Ana ang ato ang letter sender. Ang narinig ko taon to, rini obra, gimingaw ko ni mo, Dok. Si Ana is 35 years old, pero wa ni sila'y anak na ay gisagop nga bata kani sila. No? Si Ana o iyahang bana kato si Rico, no? Pero murag nagbuwag man sila sa ato ang drama, no? Wa nagkasinabot. So anyway, ibiyaan siya, kay gingnan siya nga di naktika love, oy batasan. Anyway, unang pangutana, nagbuwag mis akong bana. Makagukod pa ba ko niya bisan ako'y nag-decide sa una nga makigbuwag niya? Ngano mo gukod man ka? Unsa may imuha pang igukod? Unsa may imuhang gigukod? Kay di ba ikaw man tuod? Of course, makaingon gyud sa wala ko'y gugman nimo kay 3 years na may nilabay, no? Unya, unsa pa may imuhang igukod niya? Mo gini ako ang pangutana nga ikaw man ang unang ning biya, no? Kanang murag nalibog ko nimo ana, kanang nagchat-chat ka og lain na fall kaniya unya kaysa si imuhang bana na wag tangka unya ning balik ka. Mo gini ako to ang klaruhon ha? Nga kanang imo siyang ikihan, nagdalibog ko nimo girl. Kanang, ngano mo gukod pa man ka, of course na siya ka-live-in, you will expect that the person will also move on after those times nga nibiya ka. So, well, tubagon ti ka legally, kung nagpuyo yun sila as husband and wife, well, sa balaod, okay, hatagan ti ka sa balaod, yes, no? Kay that can also be a case for concubinage. Posibleng concubinage, no? Nga makiha ka, diha dapita. Pero why? For what? Kaya ikaw may una. Why can't you leave Rico in peace? Ayaw nag-ipamugos. Dahil, ayaw nag-ipamugos, girl. Kaya ikaw may nag-una-una. Ikaduhang pangutana, pwede ba nako siyang kasuhan o iyang babay, nga iyang ka-live-in? Bisan sulod sa katulog katuig nga wala na mi magkontakay pa. Well, I will tell you, mayroon gihapon ko, yes, legally. Pero mangutana jud ko nimo, why will you do that? Ngano man, nga imo man siyang giunang pasakitan, ikaw may unang ning biya. Di ba, posible po ba yung sumbalikan ka? Nga naa kay lain, ay pagkapag-ingon ana, posible. Pwede pa ba yung gihapon? So muna, malibog ko ni mo, day. Nibiya ka, nibalik ka, dili na pwede. Ayaw, you know, you cannot blame Rico. Nga mangita, puglain, ganang ikanita naman pugaglain. Kalibutan ba niya, mo balik pa kam sa magpaabot siya ni mo? Diba? Sumurang, di ko kauyon sa imong plano. Wako ganahe. Ikatulong pangutana, kung pakasuhan nako sila, unya kay ako may nakigbuwag niya, dawaton kaha sa korte ang akong apila, mao na dinha. Ani lang, he who goes to court must do so with clean hands.
Maski pag in English na, pwede na ito binasayon, ang moadtos korte, mangayog relibos korte, magpalaban sa korte, dapat also inosente, limpyog kamot. Be, pakit ako sa imong hands, be. Be, ana, dili man girl, lahi man, di man day, sumurag ka ng, dili siguro kay ko mo panig ni mo dihang dapita kanang di ko ganahan. Ikaupat o katapusang pangutana do na may adopted. Sukad nga ni adto siya sa laing dapit, wala na siya magsuporta sa bata. Pwede ba nako siyang obligahon pagsustinto bisan og adopted lang namo ang bata? Okay, let me ask you, what did you mean by adopted? Legally adopted gani, it means to say ning agita sa proseso nga gimando sa balaod sa pag-adopt og usa ka bata, unya ang ending ani kung nag-grant og nasunod nato ang proseso sa pag-adopt, then ang bata, ang iyahang birth certificate, ang mugawas inigkuha nato, ikaw ug ang imuhang bana ang ginikanan. In that case, my answer will be yes. Pwede ka mugukod legally. Pero kung pananglitan gani, wa na mailihok inyuhang papilis, pwede lang kang moapilar niya, musulti nga, uy, ato bang gihapuning bata. Di na to anginon, ang ato ang giadapt, kung wa na ta nagkauyon, mahimo ba nga musuporta po ka sa bata. Kay ato maning giadapt katong panahon nga okay pa ta. Nga wa pa ko mubiya nimo, nga wa pa ka ni fall out of love, di ba? So, kana dinha dapita. So, I have to check ako wa man ko kakita sa papers and I'm not too familiar whether or not na kompleto ba nato ang legal adoption. But I hope, no, mahusay or mahiluna lang ka, ana. Ako yung advice nimo ay nalang kagilabtis rin ni day. Pasag di na lang, arin lang tag. So, support sa bata, sige, go. Pero, kung malipayo na siya, be happy na lang. Unless, no, si Rene mismo maingon nga napo ko'y feelings nimo. Pero, be fair also, no, to him. Ayaw po siyang ikiha just because di na siya nimo. Timani, ikay unang ni pasakit, ikay unang nakasala, ikay unang ni biya. No? So, if she had, sa itong salida sa una, guys, you had me at my best. She had me at my worst. No? And you chose to say goodbye. Pak! Kalimot ko nga, basta John Lloyd to, di ba? Muna istorya diring dapita. Muna imuhang salida, day. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Subscribe to Dramaturgo.